Midunggo sa Sasa Port, Davao City ang duha ka mga barko panggera sa Japanese Navy nga JS Yamagiri ug JS Shiranui Lunes sa buntag. Gipangunahan sa Naval Forces Eastern Mindanao ang arrival ceremony. Mihatag sab og higayon ang mga personay sa Japanese Maritime Self-Defense Force nga mapakita sa mga sakop sa media ang sulod sa Shiranui nga usa sa ilang mga barko. Gipaylaila ang klase-klaseng gamit nga makita sulod ug gawas sa barko. Tumong sa pagbisita nga mas mapaligon pa ang nakakusog nga relasyon tali sa Philippine Navy ug sa Japan Maritime Self-Defense Force usa kini ka oportunidad aron mapaligon ang panag-uban sa misyon alang sa regional security, pagbinayluay sa kahibalo kasinatian ug mas mapaligon pa ang kakayahan sa depensa. Pinaagi nini nga pagbisita, mas muligon pa ang kooperasyon sa duha ka nasod sa maritime security aron masiguro ang usa ka luwas nga Indo-Pacific region alang sa tanan. Sumala sa Japanese Maritime Self-Defense Force, 400 ka personnel ang sakay sa Yamagiri ug Shiranui. Pebrero 16 ning tuiga, migikan sa Japan ang ilang mga barko paingon sa Davao City. This voyage provides our young officers with essential training and valuable opportunity to deepen friendship with the people of the Philippines. We hope this visit further strengthens the close ties between our nation. Unang higayon nga may bisita sa Davao City ang 40 anyos nga JS Yamagiri ug 9 anyos nga JS Shiranui. Matod sa Naval Forces Eastern Mindanao, kabahin sab sa overseas training cruise sa mga kadete sa Japan Maritime Self-Defense Force ug port visit ang ilang pag-ani sa Davao City. Mapalig-on sab niini ang interoperability. Sa continuous engagement, sa shared practices and professional familiarity, ito na yung interoperability natin. So even sa non-operational settings, kagaya nitong visit na to, nagkakaroon pa rin tayo ng interoperability at yung familiarity natin sa mga ginagawa natin between Philippine Navy and the Japan Maritime. Tulo ka adlaw lang sa Davao City ang Japanese Navy warships ug mobiyahe na sab kini pa Indonesia. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.